Nilagay siya mukok. Guba na ginagawa sa pera. Gaya na ako ni siya kikuan guys. Gaya na ako ni siya gitakang. Ito na luto na. My God. Tubig na gihapon. Kaya wala siya mag-cook. Huwag din siya mag-cook. Magsige na lang siya warm. Butakan na kan sa kutsilyo. Para mo-cook siya. Patay budget pa para itong bago guys. Agwanta. Magluto sa ko guys ha. Magluto sa kong sundaan for dinner. Bye for now.